Jesus a Christian? Mo ka na nga itong tumagon karon sa ato ang tulumanon LV Amor Cares. Hello everyone, welcome once again to my channel, and this is your friend Lou Amor. I hope everybody is happy and healthy. And so, as to the question whether Jesus is a Christian or not, the answer is no. He is a Jew, born in Bethlehem from the lineage of David, tribe of Judah. He is the Lion of the tribe of Judah. And so, kinsa mo ang mga Christians, no? Mangutana tingali kita. Well, ang mga Christians mao kanang sumusunod ug nagsunod gayud kang Kristo. Mo nang gitawag og Christian. Nobody is born a Christian, no? Sa mga birth certificate nga gibutang diha nga born a Christian, dili na siya mao, no? Because matawag lamang ang tawo nga Christian kung siya dunagyoy conscious gyud nga moila ni Jesus Christ, musunod ni Jesus Christ og mo dut-dut gayud kaniya, no? So mo na ang tinuod nga Christian. So unsa kaayo nga atong mga ilhanan nga kanang tawhana usagid ka Kristohanon. Usa ni ana bituo siya sa usa lamang ka Dios with three equal persons, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So these three are one. Ang Biblia nagpamatuod ni ana, no? So mao na siya. God the Father is the planner and the creator. God the Son is the accomplisher and the redeemer, and the Holy Spirit is the applier to our faith, salvation, no, in Jesus Christ. So mao kana siya the sustainer, no? So mao kana ang tulo ka mga attributes sa Godhead, God the Father, Son, Holy Spirit. Kung ang usa ka tawo mo tuon ni ana completely gayod, usa siya ka Christian, no? And then niya pa importante kung siya mubasa gayod sa Bible, usa ka na ka timailhan, usa ka marka nga siya gayod tinuod nga Kristohanon. Kay og dili ka Kristohanon, og dili ka mahigugma sa Biblia nga mo'y love letter sa atong Ginoo, ngari ka nato, murag ibabaw ra gyud ang pagka Kristohanon. Kay ang Christian nga tinuod mubasa gyud Bible, mutuon, study the Bible. Unya dili gid niya ikaulaw ang Biblia, ang pulong sa Dios, no? So usa kana siya ka bugat nga timailhan nga usa ka tawo Kristohanon. So miila siya sa Trinity, Triune God, the tripartite being, and then Bible reading, Bible study, tanan, anything basta bahin sa Ginoo iyang higugmaon, no? Musimba usab siya, narabay uban nga makiglalis anang simba-simba. Anyway, kung tinuod gyud nga nahigugma sa Dios, musimba gyud, no? And then lain pa nga pagmatuod nga kita ang usa ka tawo sumusunod ni Kristo, mao kanang prayer. Kanang mag-pray gayud nga kanang prayer is himuon niyang lifestyle, no? Dili necessarily nga muluhod yun, muundang sa trabaho kay mag-ampo. Kundi sa una-una lang nga, Lord, ako ning butang diri, unsa ba ni, asa ba ni, unsa ni pag-arrange to do, unsa pag-organize, no? So ingon ana, talking to God is praying to God, not necessarily nga kuan gyud. Although napoy atong prayer gyud nga special gyud nga ato yung nayuban magluhod, nayuban. So ingon ana, no, ang uban man gud ang mag-pray lang kun nanas kalisod, apiki na ang kinabuhi, dunanay mga kasakit, inana no mo lay iampo, magampo lang og nanay linog, magampo og naay sunog, magampo og naay gira, magampo og naay magdaot, no? Unya og wala dili gyud manawag, no? Manawag sa Ginoo. Nahitabo lang nga mag-pray lang, last resort ang prayer, dili kay first line of defense. Supposed to be the other way around. Sa dili pa magkilat, magampo. Sa dili pa magbagyo, magampo. Sa dili pa lawig ang barko, magampo. Dili kay munay iampo og naa na gyud diha ana, no? So mao kana siya prayer lifestyle gina sa usa ka Kristohanon, no? So mao na siya dili lamang kay buntag udto hapon sama ni Daniel. Si Daniel gibihag, no, sa Babylonian captivity, apan magampo gid siya, matubang siya sa Jerusalem. Magampo siya morning, noon ug evening, no? So same with King David, prayerful man, not perfect, pero magampo gid sila, no? So usa kana siya sa marka sa usa ka tawo nga
Kristohanon gayod. Lain pa kanang tao nagtuo sa grace. Grace. Everything to us is grace. Bisan kanang kaluoy, grace kanang pasaylo, that is grace. Kanang faith, that is grace. Salvation, grace, no? For by grace we are saved through faith. It is the gift of God, not of good works, lest any man should boast, no? So tanan naa kanang grace, no? And lain pa nga pagmatuon ni ana nga ang usa ka tawo Kristohanon mo pasakop gid siya sa community of believers, no, kanang church. Kaya automatic man na once nga muila kita ni Jesus Christ as King, Lord and Savior, automatic na kinahanglan mo pasakop kita usa ka community to become the church, no? Mo man kanang church, the bride of Christ. So mao kana ang mga ilhanan kon ang tawo Christian ba or dili, nag-follow gid siya ni Jesus Christ. Jesus dili na siya Christian. Siya lang ang gisunod, no? Because he is a perfect God man, no? So mao kanang atong ikasaysay ikatubag kon si Jesus Christian ba. He is not a Christian. I would like to repeat, he is a Jew, no? The Messiah. And mubalik na po. Mubalik na siya, no? The Bible tells me so. And so, maulang ka na, I hope doon na mo'y nakuha ni Adto. Ayaw mo katingala ng ang atong mga vlog kalagmitan, more on education, because ang atong category is education, no? Educational ang category nga atong gipili, because mao man sad gyud ako'y akong ganahan, no? So, again, have a good and godly day, and please don't forget, Jesus loves you and me. Remember, if the going gets rough and tough, just look unto Jesus, the author and finisher of our faith. As usual, kung ganahan mo subscribe, pwede kayo, no? Pwede gid kayo nga mo subscribe mo and then click the bell button for further notification. So, bye-bye for now. Ang ako yung favorite extra, have a good and godly day everyone. So, salamat kaayo, no? Bye-bye.